I'm sorry sa nahitabo sa daddy mo. Gusto kong mahibaw ka, Ramil. Gisakitan sa kaayo ko sa panghitabo mo. Daghanang ng wilid kang daddy. Tungod kay maayo siyang tao, ubuotan siya. Ramil, dad ako dito sa nursery. Leia, Gusto na kong makakita sa atong anak. dili pa patanawan ng atong baby. Gisod pa siya sa incubator. Muli lang ko. Sweetheart, please, patuo na ko ba? Gawas nga, dili pa patanawan si baby. Dili pa sad maayo nga, mugamit ka sa imong kusog. Tingalig mabughat ka. Kanusa pa man diri ko makakita sa atong anak. Makakita ra lagi ka, ayaw ka bala ka. Bitaw, Yads. Wait lang, good. Apurado ra kaayo ka. Tuod, Ramil. Kanusta man ang lubong? Duha ka adlaw gikan karon. Duha ka gabi ira man kuno ang haya. Di ko makapilar. O kung mahimong mugawas ko, mugawas na lang ko. Aron makahatod ko sa lubong. Dili ka patugutan sa doktor, sweetheart. Sige lang good, ug di ka makahatod ni daddy. Kay nahibaw to si daddy. Nga mihatod niya ang imong kasing-kasing ug hunahuna. Uy, nagawas man lagi mo, ma'am. Dito na iso ng auto. Ramil! Di lang ka man auto? Minggo yaya. Nato pa may gibuhat dong. Ay, baw, biya ka nga. Lubong baya ron. Tagkihikay o gamay. Ako unta siyang dadon. Oo! Mahuman to siyang trabaho. Dali, ako pa'y bawon dong ha. Dali! Minggoy! Minggoy! Mami, dili lang ko magdugay. Mulaos pa ko sa ospital. Karon ako igawas si Leah kung tugutan siya siyang doktor. Oh. Mami, ayaw na gyud usba ang gibuhat mo sa akong asawa. Kung usbon mo pagani ang paghimog dili maayo kang Leah. Mangayo lang kung pasaylo ni mudaan, mami. Di anang higayon na. Kalimtan ta ka nga akong inahan. Timan ang akong gisulti, mami. Please lang. Yaya, padali ka si Minggoy, magpaabot ko sa auto. Tita, dinagin mabangbang si Ramil sa iyang gugma ng bagagnaw nga Leia. Pasagdi lang, Pauline. Once nga ma-realize ang akong plano, nahibaw ko, ang iyang dakong gugma nga to kang Leia, mapulihan sa grabing kasalag. Ngano, tita? Unsa man di plano nimo? Ayan ang una kong pamutaan, ha? Just wait and see na lang. Basta nga, kung malampos man ko ning akong plano, sigurado ko, imo na si Ramil.
Hain ka ang akong anak-anak, Judy. Ubay-ubay man na ang mga bata nga naa sa incubator. Hain ka ang among anak-anak ni Ramil, no? Yads, sorry gud Yads, wag ko kahibaw. Mamalik na lang tas ang imong kwarto na kay nagpaabot man nato si Ramil. Haon naman ka. Naghatod pa mangguto siya sa lubong sa imong papa. Basin mo anito ron, sige na. Oo. Ana day si Ramil oh, wa palibak. Wa gyud may patuo si Leia nako Ramil. Gusto gyud siya mo tanaw sa bata. Ramil, hain mo na atong baby, anak. Itudlo, be. Gusto na kaayo pa makikita ni baby. Kigawas na nga tong baby. Sagdi lang. Dadun ta kaniya. Tana. Tuwa na si Minggoy hakot na siyang mga butang, ibutang na dito sa auto. Inyo sa mga bill din sa ospital, ako na sa nabayaran. Tana. Oh, ganit ng hunong man ta, Ramil. Sige na, excited na kayo makakita sa atong anak. Leo. Magsulti na ta. Usa ka na kadadon na. Sayang yung tangan ka na. Sa unsa man, Una sa tanan. Mga ipasaylo nimo. sa unsa lagi, Ramil. Kung nga nung ako musulti dayon nimo. Hasta ko Yads. Pasaylo apod ko nga niapil kog lilong nimo. Ako pod ha, Leah. Unsa man lagi na? Gikulbaan na noon ko da. Sweetheart. Ramil. Ramil, sultii ko. Unsa may problema? Basta, ibutan lang si mong na. Nga kasultihin na mo dayon. Alang sa imong kayuhan. Samot hinuon ang kulba sa akong dughan da. Samot jud kalibog akong nahuna. Leah. Ang tinuod. Wala si baby. Ramil, tarong ako na magsulti. Ramil, tarong ako magsulti. Tarong akong sulti ba? Leah. Patay na si baby. Yang imong himugso. Naharap niyang pag-anak. Si Mami po sa kayon! Si Mami lang sa tanan namin! Siya ang nakapatay sa atong anak! Si Mami mo nakaingon namin! Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan unta usara